Lamia sa akong hapon ron uy. Isaw. Wow. Lami ang ang tiyan sa manok kuan eh crispyhon. Is good juga iba. Tama lami kung kay ting lami aron kay wala diri mga disturbo karon panahon na. Klaro kay nang laglag to. Mingaw kay krusada oh. Anong lami pud kaning aning mga pagkaon no? Brato pa, maapot pa. Daghan na kay akong kanar no. Daghan na kay akong tato. Taka man kagkuan, kay man kagkuan. Kaya nga ni nagkaon din ng labay kag inana. Tanggol di pay balon ti ka mga daghan di ko pan ba pagkaon ay pagkaon. Daghan kay ko galon. Mukuha sa ka, mukuha sa ka. Saan ko man ang galon koy, nga di man na makaon. Oh no. Ikaw ba ngano labtanon ni kay ka? Hindi ka mga tagay. Ako ana kwarta gipalit ana, sakto ra sa kuha, magsinurambaw na pug ka. Sige asa mo kay butang ba, sirok pug kay ka. Kusog pug ka manguha kinuha. Sa man bataan ni mga ilabot na taga koy. Ano man jud mo, ngano man jud mo? Ay wala ka dam, mahalin niya akong galon. Ulian ti ka. Ulian, ulian pa 08. Ani mo palit ana ron kay barato ra kay na. Mao jud dams no. Otro pug ka na. Ngano mangilabot bang imong mga mukaon ko? Lami kayo uy. Dami pagpalit og inyo. Wa may kwarta. Way kwarta sige lag way kwarta. Kanan pa ko kay sabi. Huy! Tama na koy! Unsa na pila na kabuk na bilino? 1, 2, 3, 4! Daghan mo ay sakto ra man kay na sa mga oh. Isa-isa. Dili ni para sa inyo, para ni sa kuha! Hangula pa din tawanan ni uy. Hangol? Ako pa'y hangol karon nga kamo rin sulpot rin ng kuha sa akong pagkaon? Nga maingon mo hangol? Gaya ako namin dams ay. Gahi! Daya akong kumo koyo, gahi po ni koy! Oh no! Nagtanong po kay ka ba? Ikaw may nagpasiugda ni tanan ba? Gani dams no, subaga ko na dams. Aw, matumbagan kita mo duha ron. Pintin nyo ka mga hilaptanon. Budget ra ko ninyo yung pingukaan. Hilig mo kayo mamuhag na inyo ha. Asig pangilabot na kulot para rabian ni sa mga. Ay, lasa makasulti ha, nga para sa muan duha. Bagaag na akong gininim mo koy, oy. Paglakaw na mo koy. Di mo ka akong tarong ba, kay gutom kayo. Oh, sige, malakaon mi. Mo ning galon oy. Sige. Baligya na. May pagmukaon ko sa mambaligya ko inana. Alaguta, gini mga bataan ni oy. Di koy, galas gawa, gini ninyo, di kuha na po ninyo tanan koy. Kulot, bantay na juga makita ang buhagi ka dari. Bali-balian na juga bata ka. Ah.